3, 2, 1. Hanggang yung tilungon, ti papanang dito yung... Ayan. Yung kamangkautan yung tulong nga. Ingay. Ni nagdraktal pitsuna niya. Ano po? Kas napantisal nga sa gliliman. Ya! Apa nga asaw? Ay, parang ka ba na? Apay ako. Anya nagan mo adeng. Nagwapo ka nga na, di ka pa yung luson matabuok mo. Kas lang, inalipupog nga kapanawa. Mas nakalding na to, barbasan. Uy, barbasan, lagi marinig. Oy. Kastoy, di kay kaya ko nga barbas. Ay na, makikikano, yarap na dataw. Kore nagaklok kasakam. Nagwapo ka talaga. Anya nagan mo adeng. Lester po. Lester po. Ay, pero kabagyan ni Fernando Fernando po. po. Manatawag mo. Maingit ka nga makikita niya, makurinti ka. Matrasan na. Saan? Manatawag mo. 27. 27. Wow. Well, ang pay sumal. Paro kapay. Wow. Virgin kapay. Tibak la. Virgin kapay, tibak la. Umawalan ng blessing. Ada trabaho, ano na ka na? Lester. Ada trabaho, Lester? Inya. Enda Mayura. Construction kata nga itsura. Diyan mamati mo ito. Ano mamatay? Kita kami man dali takpon. Kita. Ay, aan. Paspasagitan naksamo lang. Naku na construction worker ka natanggang kumatayima. Kan may sa kasimsiminto kumatagit Wow. ni kwa bagut tiramay mo. Lumingin natangkang mo. Natangkal. Nakakasya na siguro. Ne kakalkalyaw. Nakagutat ka Nainyamot ton. Luagkutat ka kami nang kapay bubog ko nga siguro. Oo, tanong nga mapasma. Papasma ka. Dahil na nakwapo dago ni apo. Lukas to'y di maboyfriend ko sulay. Ah. Ay na naka-boxer short lang i-display ticket kalsada. Ay, mahal. Akang pula balbalunan na. Kasi siyempre, ay data ti boyfriend ni Ingin nagwapo. Parang Basta-basta mo. Alay tata, kuya, at aramidin tayo toy. Ne nagpuskol pa data gold mo kakaasin mo ginapukawa. Bagi na ata! Ayan. Lester, at aramidin tayo toy. Makijam kalagdan ha. Sumakay ka lang. Sumakay ka lang. Tatalaga sa kayan na kaniingin damdaman. Dadakul niya na apo. Macho. Dati, Ayan. dakas to nga ikukuhaan ko nga bayaran ti 150 dako eh. Apay mo? Na? Apay mo? Kasi siyempre, itsura pa ilaan 250. 250. Bagi pa Bagi. ilaan 300. Apo, pugaw pa ilaan 450. Angot! 600. Wow! Tapos, hindi ka mo lang dito eh, baka negative. Makita ka mo titangan, iti lalaki, iti kadaktal ka no di kuana. Jai tangan ti Mabaling saka. ukso. Mabaling ukso. Ito kanina pa kami talulutan data siminto ang rumang mayarawan dito. Kita man di tangan ti saka. Ukso dum man data migas. Ala ikatam. Ikatam. Nagamo mal! Agori kanto yung tiginiga. Agori ka! Nagwapo nga. Kadagtaga mo di bukos. Ang tiginigas mo. Ang tiginigas mo. Basta ang tiginigas mo. Ilapong kabigat ata! Ang ganay ang roman ka sa bawon na eh. Damdam Ang ka lang. alangan, kami mo di susong, ay nagdugyot ka ba ikaw? Ay, agore ka baka na si Karot na takiaso dato. Ayan, ako Wala ka! tundong lang. Nakita ni tangan na! Wal. Kasano ka daktal? Dato, madi, nasakit ti pangal. Apay ta nasakit pa nga. Nasakit ti pangal, uray no nagwapo, no, kastamot lang yung jak kayat ma-turn off. Apay garot na nasakit ti pangal. Ito, siyempre, nisubong kita. Ang kupit dati pangal mo, nasakit. Kailangan tisos. Weng, kailangan ti sauce, baka makalagi pa, kas lakiki ang gabi. Ang kada amin nga pagpagamit to joke lang ah, Lester. So nimbagami ang gwapo na uncle nga naka-green di jay, joke Joke lang. nila, awa! Kalyawon na mo, baka makalyaw mo ba, pakar-karmang kita. Alay, tataingin. Al, Ang kanta kami, Wen. ipakilala mi kinyong dagiti dancer. Weng, ipakilala mi dagiti dancer. Wen, ayun nan. Iya pa naman hapon, ating nga dancer, Umol. Weng, umol. Ang makasao. Weng, Iya pa naman hapon ni Amy. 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 Oh. Amy, may katuloy. Isulat iyang amon kasak nilang iguyaw. Ay, lugi, tilaban dito. Ni Amy Umol. Amy ni Lester. Lester ni Amy. Sikat, Sikat, sikat. Ah,
Oh, stone! Ay, taka lang. Apa tayo magigam mo? Siya nagiguy-guyod, yung kanya ni Maria mo ta. Ako ay kamanta po, gising na dito. Nawarong ng garaw. Ano mo nga, papaubat. Alay, kita lang Ito ini. yung kaini. Nakasan mo nga yung ate. Isang pintas kung naganak po, tinakan na. Abay, dahil ini, nakan tibakot. Imbal ang garaw. Alay. Golding hands kayo. Holding hands. Agpaiso nga may asawam. Ako pa asawang. Girlfriend. Awan, agpaiso kami. Taluan mo pang pamalagpatak mo ta. Taluan mo pang anak ni Sulfildo. Ako rin na, i-introduce na pa ni Amy. Ini. Ni Amy, anak isuna iti may sa nga manalo. Uy! Nalawa kay Tidagada. Among tiyang talon. Wag. Among tiyang raot. Ay, inya nga oras ti panagraraot mo. Alas Alas 10. 10. Bigat na may mayat ti agraot iti alas 4 ti parbangon. Abay mag. Siyempre isang buti na ti kinabasat ti dagatod kinasikil ti bunubo. Di mo muna nga isbaw. Huwag mo na nga isbaw. Amon ti agabuno. Abay. Sa bagay at niwon ta kapay dagita uli ubing nga dagita mo agabuno dagita. Abay mag. Makita lagi kapagayan abuno ti jayan. Kanta. Amon ti agaradaw. Ay, ama leng. Ama daw. Wag. Sa tata. Ni Amy, anak isuna ti manalo. At itdog ti itarya ti dagada. Wag. 150 itarya ti dagada. Wow, mabalik ka nga patadar iti resort. Wow! 25 iti baka na! Oy, inaldaw nga si Daka sinanglaw. 24 iti manok da! Oy. Natay jupat, mano na batay! Opat nga. Ngal! Gwapo ka mong dultog ka ba? Manok ti pagtutungtungan. Di manok! Kasta ni ay, 24 anya manaw. 24 24 ti manok ti da! manok da napangok ti upat. Manok na batingan wang. Ay, manok ka titungtungan! Ano nagriga mga katungtong? Dalilaw. 24 ti manok da! Wow. Natay jupat, mano na batay! 20. Papainte. Haan. Haan. Apetaan. Kasi siyempre nasigutan da pitrasin na piyagda. 54 ti kabalyuda! Wow. May ka 55 ni Ingay. Di ba aboy da 21. Natay di maisa, manok na bate. Mali, awan tinabate. Abay manal. Napanda na kipamunpol. Aray, at kanta tayo ti Ilocano song. Isala tayo Kung tayo pa lang, kita niya, anda mo lagi ibatol. Utog mo takarkarnayaw. Aray, sige, maestro. Pasok. Aburay ka tayo niya data ni. Susi! Ay, adalugan na. Ay, atalugan na. Wow, susi. Awan, 4 wheels. Napo ni, nagpuskol mo ti karugmaw. Abay, nakarong. Ne, aguray ka! Nagpuskol ti karug na. Abay, nakarong niya ata Data nakarong. ni buok-buok nga data ti matawag na karug. Karong tinakanaday. Wow. Abay, nakarong. Karugtong ng bulbol. Alay, sige, isala tayo karong. Nagsala tayo. Magdadaktul ramay na suling niyo. Agoray. Nay! Nagatigtugan! Agoray ka sukatan taman. Oo, ba't di magsukatan? Kawa maabog ko dati lang. Alay, sige. Kaya maestro. mansaw. Pasok. Kuktan mo. Nestel. Siya. Sumabay ka. Kasta. Palakpakan tayo manilis para ako. Ingin na udingan. Agoray ka. May sakat. Abang. Ket makasasawa ka. Masawa ka. Hati manan. Ang isunod bagus ko. No agarado. Agarado ka. Agarado kay adwa. Tiga-terabe i-agrikin kayo. Aking narado. Hoy, kano ko na ng kisari? Hoy! Apay kayo matata! Malaktak ka ba? Ano? Mitir ka mga bakutan. Hoy, kamsa ni pamagani Ay, tiram amleng. Alay, datan. Arado. Pamilya Ariano,
tumawag kami ng tarado yun. Oy, akay tayo tumawag ka tarado. Alang aradon na dati paraakan na nagpintas. Awang ka tarado. Nini. Sa bagay, nakangisit ka mo. Sika na aradaw. Siyak taradaw. Oo, sika mo ti pambiltan, nakangisit ka karaw. Alay. Alay. At tayo, sunat ti aradaw. Sika ti agaradaw. Tatta. Try, datay kulik-leg. Wait, agore ka bumul. Antay bulo naman at tinilas mao. Sumala na anak. Nakabagdag ka taki aso na. Data Arado ka. ka. Sapay awan shirt mo, animal ka. Nakatungay paramid. Sapay nakapanti akla. Makita na umot ka. Makita na dato yung Happy New Year nga ubot ka. Happy New Year. Full ka dance. Alay. May katoy Lester, ipagka mo di saka iti arado. Daso ka. Amalaw, ako rin ka. Datay nga arado. Wala. Surplus. Tataba. Mga paandaran, dapat ipultang tapay gasolinahan ta. Gasolina! Uy, naunag. Medyo nalawa. Nasarakang data gayong-gayong tibilya season. Anak, sige, igama mo dyan sa akin arado. Ito'y anad, ang marugitan dito. Ulaw na yan. Agay na. Wala! Gore ka jukal ka. Sinarot yan, gore. Naglamiis. Nakitam. Ikaw upam. Sa balay, karunong amang na. Ay na. Pang-aasim suling, tanga kasyayo. Sige, Papiriti, ti appetite na dato. napingin ang pagkidamag. Hang nga makapanganon. Makinig ka. Makitam dato ito eh. Ang panggap ka nga bulag kasi. Hindi pampantay. Ano ba ka? Ah, medyo ikayang mo. Ikayang mo. Basta. Doa. Amay nga, aguray. Amay. Nakakupit nga radaw. Animal ka, jukal ka. Ang tiwate. Naganong tumang batong ata ka rin. Bukulang kami nagpantalungan kastahan kung kukulayo mo. Tanya ko, tanong ka mga ko, tanong nga ba pirtit? Wah! Nakita mo? Alam. Oy, suin mo, barbaro. Sige, garo. Atang. Tagas kuya! Sorry ka, hindi ka papasa sa maselang kung panlasa. Ilay. Kupay. Nakapitis to. Alay, goy. Malasin pa! Kapo gamin apo, ti kinarigat, ti panagbiag ni, hangkong anay paupira dati Cisco. Tumormo. Kapo apo, ti tumuro nga nabaybayan. Kapo ti kinarigat, ti panagbiag ni apo, isumagtugtugtugag tinatayan parang may paupira datoy. Ang dispinsaran yun apo, no mapirdiman ti panangan nyo, ti Sergio. Panunuto nyo lang na yung sakpaw, pero skaldo. Alay, sige. Go. Agori ka. Lason. Lalay Bukal nga ta nakita yung mga dato'y bukol na. Panindig ka mo. Panintig ako na at papariyas tayo mag. Di ba, alay, pada kayong mga ukulahan. Kaya malumiim ka. Igama mo. Dati di ko puna. Nung minsan mamutalo ka, kanatayan ka lang away sa baw. Ay, lapto ka na. I love you, Ton. Sino rin nag-I love you? Ton, pangkabutong. Sige na niya, awang mo nga. Basta, langat lang. Ayos na. Mga padulok. Ano di? Kibutang kabalyaw. Ay na, pasensya kay na po no mabaling ko kung mga ibati gibalay ki kabil ko ni parador. Kang magaron mabaling nga may sina. Alay, sige. Go. May katuwing lister ka naman bason. Baba ako na. Wala na pumilit pa.
Turog ka mal. Alay, tasik babong ka mal. Alay, sige. Sige, Lester. Ika, mamon. Ang mga iso nga dakal. Ang mga talaga ilaan. Alay. Ibang panunutan may kaslang magkaroon ko. Sis. Kasla uki mga paiso dati. Yati ulo na yung ukal mo. At agi amin ang ako siyempre pasiro ko nga kaslan. May isa ko studio ko lang angko. May isa talaga ukal. Alay, sige. Ato kay mo ta subi-subi. Nakatungay pa adong datapay akop ti TV yaw. Kaya sa mga bato man kasi labal ko tiligalo. Nakapajama party na di sa men. Di ba? Nakago. Di ba? Social. Agaw! Sige, nagkwenta mo. Sige, nalamon. Taiyaran na ito. Bubunyo ko ha. Tahan. Agarado kay Agaw! Tingati-rabi. Ting! Ay, pink. Naging Margaret lakas makabakla. Ming! Red ka, agrig laka. Ming! Pink. Agore ka! Apa mo, bagkatang mo ito na. Bagkatang listo. Baby! Ay! Sadya Ato sa kinakong mo! May ka tayo listo. Hoy, nabanglo agad daw ni. Anak Lurox. Alay, lister. Agore ka ante! Buluto ni Papay. Paitan mo mo tatanong pasing at chinilas. Chinilas Oh! 6. Katungtungan. Ay, kato. Kakalupay nga nakapasa. Ay, si kamot ka no ti arado, ta iso na ti agdrive. Huwag kayo mata kasi mo lang na si kami One, iso na ti agpagkat na si kamot ti arado. Okay, mansaw. Mansaw. Gapo, ay aguray ka. Gapo ta akab ni tatang na itidaga. Pati tambak aradwam. Wow. Siyat no itambak. Aradong datoy nga tambak na Wow. datoy datoy di kwa labos. Adat ka di abot ti takungo. Lumapan mo na durudor karumuan ipasidam tokin ni Leti. Ay, aman pa apaw, kasla nang abak saklit kung putiho dito yan. Alay, sige. Handa kami ma. Ano din nagan ti sais kung nuiping outside. Sige, maestro. Pasok. Nanti ba? Buwa ka na. Agara. Wow! Hey! Tukay. Yaman na yaman! Ay na, muyo lagar ka surplaza. Kuri ka punasan ka. Asam punasan. Punasan ta tayo, mamang tento. Punasan. Kasya. Gimaysa. May isa pa. Mabali na. Awali na. Hampay na nakapasa. Balang kanaw. Alay, sukatan ta ti masawa na yung kadyain umal. Samusa ka. Tandaan ito ni leg. Leg. Dahil timat apo, apay taling, tinagan na. Tuleng. Bukawag, di na kamangkang. Ho! Oh! Yamot to, nagpintas ng tulong. Leng, ano? Leng. Kiniling. Halika rito, Lester. Gori ka. Leng! Ni Lister! Ni Leng! Si Kans. Sini. Bangir! Sini, uling hat. Jadi mana? Kapal. Kapal. Kasta. Agsala tayo. Ay! Nileng, anak isuna
iti cowboy. Uy, nalaing nga sumakay! Nalaing natin ako mabalo, kung kunanan niya. Makabalyo! Ay, tata, agad na tayo. Mansaw. Hindi ka mag-maging ibang akas ka. Maestro, pasok. Leng, ito'y kanita. Saan? May mo takar-karmang mo. Malugi ah. May saka, abaro, kernatas asawa ka. Pag mangasawa ka, di anak ni cowboy. Kaisod magusto, no agsakay kami, agsakay kayo adwa. Tinga-terapi, agriin kayo, agsisinakay kayo. Ayan, pamilya! Mariano, dumawa kami man ti kabalyo. Uy, pangalantang ay tikabalyaw! Awan tikabalyuda! Kung may salo timbak dito ay makakop mo. Awang kabalyuda! Awang kabalyuda, ingay! Awan! Karkaro pa ka magkabalyaw, sige kabalyaw. Nagriga mo, tagsapol kwarta na apaw. Kata, sa kayam mo dati kabalyot tinilikod na. Bumili mo tinilas mo. At panas na ata, tira mamblay. Kwarta man! Apay na umakatan. Na, pagsamak ko dakan. Tatan. Sa kayat natay bukot ti kabalyo. Inaguray ka ah! Abay, ah. Inayadong mo ti sumakay, kitang tabagina, nagdako. Marsa, akta panagpagkaw. Lakay ato yun, ay bakit nga bakla ka kabalyaw? Alay. Sa kayam dati na. Alwada mo, tupak. Sige, maestro. Inaguray ka sulan! Apay yan! At nagtiso di bukog ko, duwa nga nagbunol, nagbara! Gimata ka balaw! Bakit ito, babaawan ka! Makutoy! Palinaw! Nagsapapay lang, kumakatang ka, balutan. Aguray ka, tapalitan ka, paypayan ka, kaluguma. Aguray, di ko yung nakakaawan. Aguray kita, kumabaawan. Kayang mo, oo. Mabalina. Nairinyijok sika. Alay, sa kayamon, Lester, ate kata, ato'y di pasungo, di kabalyaw. Ata di pasungo na, kasta, medyo ipungon mo Kata, dati di ubo na, dapat pikpikam takbutunay. Piksama. Maestro. Aw! Nasaki mo, tangaw mo Iguyod mo atin na tayo, di pasungo na, kanong di ka makna. Ano, makadomingo nga, nagsukat batok, natugawan na. Aguray! Animal ka! Pitungtungan! Ping-ping ti ubot! Hanga di ukol ko! Sige! Agsakay gan! Ukol ko ba't na napatultul? Apay kami tayo palikod mo! Alay, sige, agsakay gan! Ano, mabaling ko mga ikabil ko timuging ko, ikabil ko timuging ka, Alay, magdugaw ka! Kasta! Agigom ka di pasungo na, kano di ka manag! Go, maestro! No, talaga sa dista! Akan lang nagunutong ka po. No, agsakay! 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 Uray na! Sama! Amot na si Kapot! Uray lang panaas mo, dati ting-ting ubot ka! Ay, mabigat! Muna nanay mo, sumali ka tihising! Wag! Sa problema ba? Ang sakit! Ang mula-mula ang managbitan! Alay, muli tayo! Ang mula-mula yung mata! Kitang banda kita imam nga nagdadaktal mo, tapos mo isip at amin na ita. Sabihin na kasi, ubi halaya! Nalilitong tao! Ang tama pangking taubot mo. Terminal na niyan sa mga. Kaya na mga saksaktan kasi ka. Ay, samo daw nga bakal. Bakta na ka na kami impay, no? Hanlaan. Alay, sakay ka Lester. Sakayam. Idumudo mo ano. Sakay. Amo ang sakay na. Sakay ka. Kipangil! Ano kantan? Tingnatin din. Agriin kayo. Agsisinakay kayo. Dali, sige! Parta ka! Tumagal ka na. Sige, bang! Ay,
kada kagwapo ti ma-boyfriend ko ay naura isaldak ni inang ko mabiyag ko lang. Ay, tamagam ni Oh! Tulang. Teka. Ano nakapasa? Teka. Teka jayan. Hindi ka. Oh, teka batugan ka. Nakapasa mo lang ni Listar. Nakapasa ni Listar. Haang ka daw. Masapul pa ito nga itutok ka mag-speaker. Animal ka mga dancer. Nakatugabi nga alain nyo nga dancer. Gagito pa yung factory tipik. Na-discount na. Kakano pa nakapasa. Nakapasa niya tatataramidon. Nagdaramidon. Suna magkano ti sumakay. Tapos yung namag iti. Kabalyo. Wow! Magic! Alay, sige. Isa mo man niya, parang may mo. Isa mo mi dyan. Wow! Yaman ka yaman! Isukano ti kabalyo. Tasya. Sumakay. Syakmat di agmaya nga kabalyo. Wow, natata. May katoy kabalyo. Tira malas. Anang agrik na. Ante. Ipagamtet pa'y paisaw. Hamong alulukon tabagpagay. Ukul dataw. Ang marilata, pultilan. Alay, aglukob kan. Basta. Yes, sapay nakapultitak. Kaming katay ante. Amok umututak laang. Dahil di pa timniguman. Alay, Sumala sige. di timadirak surutan na ilaw. Isuna, di agmaya ang kabalyaw. Siyempre medyo ang kalawiki. Wow. Binibos ko. Dapat duro-durong dato'y tanagsikog. Kano nga tanagsikog dato'y ko bakla mo kabalyaw. Alay, sige. Aglukob kan. Basta. Kung panaginip ka lang, sana bangungot na. Agsakay. Duro-duro. Agsakay ka. Wow! Agsakay kayo. Adwa. Siya'y natin. Sinsin na. Inalpasan! Kabaray ka. Maganda mo bitin-bitin yun, narigat ni mabit-bitin, nasakit ni push up. Kapasama lang. Malipay ka no. Inya nga roti kaya mo nga maaramit, kinik na ganan. Nilista. Lester. Sakay pelikula. Ay, pelikula! Sige. Sikat ti kabalyo listar. Tataka, ikan tayo ti twist na. One. Tataka, sikat ti kabalyaw, siyak ti sumakay, siyak nilito lapit. Sakti kong kabina. Wen, paltugan na kami ah! Wow, paltugan Sige, na. so, paltugan. Yan kasi makit ka dyan ti asaw. Ayan ti aso dyan ti nuwang. Ay na, datan, kabalkag datan, sinilas. Alay, kato yan. Alay, pagkakataon mo. Paltugan kayo, inapakpakan kayo butay. Oh, nag-iibarod ni oh. Aw! Aw! Kaya, Paltugan kayo, inapakpakan ka butay. paltugan na kami, sige. Okay, pelikula tayo ito yung Lister A. Kas pangaligan, siyak nilito lapit, isuna mo di kontrabida. Sige. Okay, direct, lights, camera, action! Agsakay. Agsakay kami. Agsakay kayo. Ado. Bang! Tinga tirabi. Arinig kayo. Asisi. Bang! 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 Nainalsaw! Abay, si kami tagtap-tapan. Oras na ng paniningil. Alright, ayan, thank you so Ayan, much. palakpangan tayo manilister ako. Kamay sa isuna nga ng kisay. Wino ng bawas, tilatingit, iti pamilya nga nasingan, iti Mariano Mariano family. Ayan, saklay tayo ng lipasan dato yung Lester. Aghay kamampay di YouTube channel. Isuling kayo, tapos ayan. pa. Tatno. Nakano, chismis man eh. Nidata. Nakano. Ayan, kablawan na apat Ayan yung po. SI. Iti siya si Apo, iti Balunggaw chapter Apo. Kita-kita. Pangasinan. Ayan. Ayan, agbiag Apo, salamat na yung bangarabiyo, ti mayo, ti pamakaong Mariano family. Sapay lang kumaapo, tagtultuloy, ti saman tayo, agbiag. Ayan. Ayan, this time, salamat man Lester. Wow. Inalan na katatay ni India, ito
itulog na Itulog kamot lang. Konting katahimikan lang po, pamadayaw kinilister tayo tulog men. Kagiti mga yat apo nga makipagtulog, hindi kailangan likod. Lumayliliw ka kinyame at patpatagitan ka lang ha. Subli ka pa. Ito yung chinilas. Makagalalyada. Bukwamot ante, ako subsubyo nun May katuyan, lister. Lumayliliw ka kinyame at patpataginap ka lang. Tama nagbubutong kami, ha? Tata, ada iti balon mo kay itod mi kinyam. Kati ulos, medyas, ano di kaglameng. Wan, ay kami pa iti barya tabulsam tatlo yung bagla pamasahin nga dumanon kini San Pedro. Ni ay nangaging ito nga pulong nga baryang tatay. Dahil natatang nga. Apay nga. Alay, sige. Oh, sige, itulot min ako ni Lister. Ijay nga sumangwanan tayo dito pagbintakan ti init. Wow, sige. Sapay lang kumahali. Dumanon ka, tinasayaan. May kapito ka sa kuramin ko. Ay, ate! May salat! May salat! May salat yung bangkay. Pag-ikot Ay, naitulot ka idayon. yung Naina, sa langit wala ang bin. Sana red horse. Alay, tulad mo. Once again, thank you so much, Lester. Ayan. Ayan, palakpakan tayo man mananabo ni Lester. Kuya, for being sports. Yan. Ne? Damdama kang shuttle. Mabroong ka. Da chocolate mo ding ano na eh. Bagay. Ay, marang-marang. Tulog na ka. Oh my God, yan. Alright, once again. Ayan, salamat apo. Di pa nagkatkatawa yo. At dapay, timabuya tayo damdaman. Kaya pa apo nga agaw awit. At dapay second set minute. Wen apo, ang ay apo nga gaw awit tati mabuya yo tat tangarabi eh. Nga isagot ni apo iti Mariano family ket kasla halo-halo. Umun-unag umimimas. Rumaprabi, pumipintas. Palakpakan tayo ng Basta tinagulay. magkiningin. Salamat, Ay, Naitag, garabi.